guys, so it's your Tita Chayli here, and medyo taod-taod na ko nakapost og mga vlogs kay giatake ko hubak ng asthma. So around August, yeah, started in August. Grabe gyud ang ako ang asthma ato nga time kay halos di na gyud ko kaginhawa. So I went to a pulmonologist and he gave me some medicines, and karon medyo na okay na akong ginhawa. So medyo wala na nagkulo-kulo sa akong chest ug sa akong throat, and murag antibiotics and steroids katong mga meprisone, doxycycline, cefixime, and aside from my cancer meds, no, so I have to take those. Yeah, karon medyo okay na. So akong ginhawa medyo wala na nga na, no, kay medyo na okay na, pero naapa jud gamay mo flare up agid siya. So it's I think more of chronic nani ng asthma because sa bata pa ko medyo ubon-ubon sad ko, medyo bakon sad, pero nawala pag high school, college, until natiguan ko, and this time mo pa jud pagtukar og balik, so nalimot na jud ko what it's like to have asthma. And so before last August nag-start ko kuan ani discuss kay mo ani gi-reseta ni doc for my respiratory illness kitang asthma, and nag-follow up check up. So my pulmonologist told me to try this. Okay, Trilogy Ellipta. Okay, it's already a 3-in-1 with fluticasone, imeclidinium, and vilanterol. So I hope this works for my maintenance, daily maintenance, and for emergency relief from flare-ups, iBreath Plus. Okay, so ano dyan din itong life. Kay medyo hangakon pa ko. It's been more 3 months na yun on and off ako hang asthma. So mag-take care na lang gid sa tong self, no, labin ha kay medyo ang panahon is intermittent na ang weather, mokalit og init kayo, mokalit og uwan. So ang mga inalisngaw sa kanang simento, inalisngaw sa yuta, ma-inhale nato mo na makakosa atong mga flare-ups. And also igang sad kaayo. So nagdala-dala na ko ani portable fan, mini fan, kung init ang jud kaayo kay makabantay ko nga mukarat na akong tilaok na jud ko, no, medyo na ko karon na ko mga ingon ani nga murag wala man jud nako sa una, no, madara magpaypay sa kamot or pagpahid-pahid like that. Pero karon kanina kay aron tong para dili na ta mag flare up sa tong asthma, no. Okay, ingani. And I'm staying also in a cool environment, so di na ko maglaag-laag, maguddo, especially lunchtime. Sa una maglaag-laag ko, no, mato ko sa mga malls, mag-check sa mga tinda-tindahan, no. Pero karon wala na, stay in ako sa office, matulog na lang sa akong lunch break. Okay, di na ako kaya ang init, and sa office po among hagdanan taas kaayo hanga ka ito nga labi na kung gikan kas init na ni samot. So mo na ni siya, and since so mo ni pag-off okay, so and sa room po nako I have air purifier na po. So nagka-OA na gitaan ni, no. Pero para lang gid sa atong ma-purify ang air para smooth atong breathing. And padata.
sa atong kinabuhi, no, maski na atay gi bati sa panglawas. And because this is something new, wala po siya na abre, so I'll try this one today. So start ni siya sa ako ang kuan. So ingani din siya, no. Okay, so trilogy letter. Isod siya og mura og aluminum casing. Just mura man og ganang mag-open og pagkaon. Nindot ang pagkaon ni kay mabusog ta. But this is also important because I have to take one puff of this every day. Ano na siya, maintenance for life. Okay. Hopefully, mauyon ra ko ani. Kay matod pa 3-in-1 na ni siya. So, okay, so mao ni siya. Okay. Introducing my new maintenance med inhaler. Trilogy Ellipta. So na siya ikuan din ha, no. This is 30 puffs, 30 doses, good for 1 month. Okay. So nga na din siya. Parehara po ni si sa discos. I-open. And then mugihawag lang. And then inhale suyop. Nga na ni siya. So uy, nakuan man. So ako na ni siyang gamiton karong adlaw and for the rest of the days for this month. Okay. And hopefully friend me ani niya, so at least ma-alivio, no. No more flare-ups hopefully. And nga na lang dyan, no, ang life. Laban lang ito. Continue to stay alive and kicking and good health. And I wish everyone good health. Take care of your health, kay health is wealth. Magina ang akong na realize, no, sa kinabuhi nga importante gid ay ang atong panglawas nga mahimsog and healthy ta, kay mag-unsa man kung magsigira tag trabaho, magsigira tag mugwal, magka-earn tag money, but then mubigay ang atong lawas, wala ra gihapon hinungdan ang atong natigom, ang atong kwarta dadto ra gyapon sa mga medisina ug sa mga pa-ospital ug sa mga doktor. So muna nga love yourself. I'm starting to love myself katong na kanang diagnose ko cancer. Mo to na realize na ko nga ang importance nga you should take good care of yourself. You should love yourself first. Muna nga di man po siguro ta selfish kung atong atakaron ang atong self, atong higugmaon ang atong self, atong i-take care ang atong self. Because when we take care of ourselves, we have good health and maka-share ta sa uban, no? Kuan pa ta sa itong mga blessings sa uban kung maayo ang atong panglawas. So that's it for now. Update lang sa life and hoping everybody is well. And thank you for watching. God bless us all. Bye.